Na. Mura ba day kabalo magbuhat og tabanog-tabanog na magbuhat ko po oy. Na nakoy kuan o kining lukay, kining mga tukog niya napagyud kuan o silupin na dako kay niya kon silupin. Alasan yun nako to si Tumboy og kuan. Tabanog niya kay gamay kay iyang tabanog, ako dako. Na magbuhat nako. Yara ba day kabalo magbuhat? Na ako po to lumbaanay pa mi patasanay pa mi lupad. Na Tindot kini akong tabanog ron. Dako kaayo. Na mubo ang tukog. Na luyat pa yung kaayo nga tukog na unsaon man ni nako wa naman toy kuan, kini na lang ko. Na kini na lang kawayan. Na nindot kay ning kawayan kay ligon kaayo. Na kini na lang akong buhaton. No, igo ni Ron. Na ngay mubo pa man. Nangita kog taas. Na lisuda pud aning walay sundang oy. Na may pag nadala ko sundang bay para na ako'y pangputol ani. Na ara o kini na lang. Na taas jud ni. Ara taas kaayo. Oh. Na. Agad na maak pag yung lampinig na buang-buang. Na ano sa itong lampinig gani na wala ba ako nangunsa sa inyo ha, na mamaak pag yun ako lagi makapaak sa inyo lagi na langkad yun na inyong kuan oy kana inyong liog na labdanon kaayo nagbuhat na gani kong tabanog, mamaak pag yun na suya guro ni mga lampinig ko, na suya guro ni kay magbuhat kong tabanog nga wala sila ila. Oh, na nahigtan na nako diri na pud sa pikas na kaibugon jud na ako maayo si Tumboy ani akong tabanog oy kay nindot kaayo ni na oh na impas jud kan Tumbuya ka maglaway jud ka sa akong tabanog kay nindot kaayo. Na isa naman ang kulang ani niya, butangan din akong ikog-ikog para kuan kininindot kaayog lupad nya pako-pako pod na uso na biyan tabanog ron bay, daghan na kay nagpalupad og tabanog na ako pud ron na o di na human na ang isa na pod na isa na puhiktan na ako. O na nindot na kini akong tabanog ron na wala o na mulupad-lupad na ko siya, wasag wa pa na human na nindot gid ane na palawayan gid nako tong pangaga to na lagot kay tong pangaga to, lami kay pusngagan, di mang di kuan di patisting sa iyang tabanog. Ako magbuhat ko gakuan ron na ini na pud sa pikas sa punhiktan napaspasan ko ni kay para maka ako nang palawayon si Tumboy og kuan sa tabanog na ako, paspasan na ako ni buhat. Oh? Ah, dakuha sa akong tabanog na oy, nindot kaayo na maglaway gyud to siya Tumboy ani ron na butangan dayon ako pako-pako na pod na aton silupin. Okay. Oh? Ah, nindutan na sa kong tabanog oy na taas pa gyud kag ikog-ikog nya dako kaayo na tistingan do ko ni palupad na ano ko ni. Usa kayo molupad. Na nindutan. Akong tabanong kay dako kaayo. Na, oh. Na. Na, sa angit. Na, mapalupad-lupad na puday ko sa kong tabanog. Na, palaway-lawayon ako to sige mo kay walay iya. Na, kusog ani mo lupad akong tabanog. Ah. Na, nindot, adudot. Na, kusuga din mo lupad akong tabanog. Oh, na. Pat, ay, atuon din ako sige mo ba? Palawayon ako sa akong tabanog. Oh, nindot kaayo. Na, naguro to sige mo sila ba? Na, wala man ko iya. Na, atuon din ako sa ila. Na, nindutan yun sa akong tabanog. Oh, na. Oh, ako sa kayo mo lupad. Oh, na, wala maguri tao dira abay. Nandito akong tabanong dako kaayo. Oh, na. Na, dakwa siyang tabanog, oy. Dako kaayo. Ala, ninduto siya, ay dako kaayo. Na, imong na kantong buya ka kay dako kaayo kong tabanog. Na, nalasan niya akong tabanog, nakit kaayo, na. Na uli dito sa inyo ay sunugan na imong tabanog kay pangit kaayo gamay ako dako kaayo oh. Oh. Bantay lang kang gimuha nga.